Hey! Nara ilang request oh, na loaf bread. Na pa isa. Siupaw. Magdakok na turun sila agi dito ba? Tara. Nakalamang ko atong ilang pakyaw kay ano. Ipakyaw lagi sa kalibo. Kung tiga San Vicente nagtrabaho ato. Yatag ko na ko sa kalibo. Kay sila man, ako mong gihangyo. Kay gilibre man po na ko silang painit. Sulod sa kubi, kay gipaningot ko, mag-ilis ako. Hey! Saan mo kong pinakalabi? Ay, nakatamang kay April ang kusina. Uy, kinaraan na kang nagian ng mapait si Dudong Pawis. Oh, agay! Siupaw, luprin, uggo. Alas 9:30 naman eh. Ako na to silang agtuon dito be. Ut ana jud aning Dudong Pawis to kay. Gandaman jud minyag painit ba? Siupaw pa jud. Mainit sa kung una-una kaya. Kasi na dung gutoma. Sabi Dudong Pawis. Saan minya dali dito ang tubig? Kay maudi ay. Gandaman din minya soft drinks. Lucio, dugay na kabalik ni Maria, oy. Ino siya, mainom na siyang tubig. Kani kaya raman to. Murag lugi kita ning style ba? Lugi mo lang. Agad ani siupaw eh. Yala. Siya dito sa mga kunahan. Sugan ako eh. Naikan din akong painit. Yala. Kailangan mo balik na ko dito sa mong gigunahan. Uy, bitilo siya, mamainit na tanin nyo. Asam na si Maria. Ano to sa inyo, Dudong Pawik, sa mainom na siyang tubig. Mao ba? Tara na, mamainit sa tanin nyo. Musunod ko sila habi para di kay kumalata. Dali na mo. Asa man yung mainit na Dudong Pawik? Kaya mo ipainit dito ba, Wex? O, Dudong Pawik, sasaman! Mainit na ta! Pura, mag-iagi-ag bagyo ang painit. Nag-agdaan na kasi Dudong Pawik, siya wala naman tayo painit diha, oh. Yang sahon man na ron, perti na ba yung gutuma? Yang wala naman ay painit oh. Kung anong painit, nag-andam ng tunang daan diha. Sige, sige, paabuta lang ko ninyo diha, kay magkuha sa ko og painit dito ila inday di. Pasya kabalong ako'y nagkaon, perti na akong busuka.